Matats, ato liguan para daghang dunggo ba? Pabuinas kunuhay ba? Matats, tanaw. Nanad tayo dunggo kay nahuman na tagligo. Basta liguan mga tats, dungguan jud ta grasya. Oh, tara, nay bagong naabot mga tats oh. Ah? Kahapon. Dagan po na. Karon mao. Sa piskaw ka panagat yung manghod ba? Achot na. Joke lang. Renta. Amay na yung nakabok. Oh ha, oh ha. Oh ha. Ay mga tats. Achot popping na. Lima lang dol. Ha? Lima lang dol. Yan mga tats. Harvest na doon. Kada balde matas, makasuntan ka. Gamay. Ah. Pirti presko ajud matats, oh. Awa. Ano isda ngawa ni agig ice ba? Green pa oh. Na naka-presko ang isda diri sa Jinsan. Sama sa kapresko sa itong mga naong. Kaya nakaligo na ta. Dira lang na siya, dira lang ka, relax ka lang dyan, darating tayo dyan. Asa ba nila? Berapa anak yang dagang ni? Sayang. Oh. Oh, boleh tuh kan, gamay lang ni. Pagdali mga ayo. Matats, ato nang harbison atong hinaguan. Ato nang harbison. Ano tats, ang isa kamot, kamera, ang isa kamot, ya isda. Oh, di ba? Kada ispakan na ni matats kinabinlan na to kay mo ni silbi bilin or niliburan. Dapat isa matats oh. Na. Matats, ato na ning ilahi-ilahi kay mahal man ning kilo sa marot. Ilahi na ning marot, kay ang marot dollar ang presyo ni. Kaning tamban matats ang presyo ni Philippines, kini dollar. Oh, ha? Buhay na buhay. Kani bike fish pan. Amo na mo niliburan mga tats. Ato ni ibaligya unya kay para nate bahinon. Tayo ning jud gani ang mga ligo lagi ta para madungguan. O di ba mga tats? Bangka mga tats sa duha ka buok, mura na dunggo na mga tats kana isa, pato duha. Mura na duha ka bangka. Pero makabuga sa taane, oh. So ako sa ni ibaligya mga tats ha. Ako di baligya para natin pang palito bambam.